laing disgrasya na itato sa iyong pagayang buntag sa barangay Tatis-Tapayan sa Subo. Puno ang patay o sa pinagkanta na among manipangga ang pasagika sugat na sakyanan nga mao'y hinungdan sa disgrasya o sa kagrabing kangilid sa sugat. Si Marklin Abela sa Report. Ingon ini ang kaimtang sa naitabo sa barangay Takitbuko City sa ganayang buntag. Nibangga ang bus nga gikan pa sa Sugbo sa pinakarumoy nga bahin daplin sa kalsada. Nibangga pa gyud sa waiting shed ug nibangga pud usab sa punuan. Tubo ang bahin pa lang kini nga nagsugod nagbangga. Human nibuto ang ligid sa luyo sa bus. Samtang nabungkag ang atubangang bahin sa sakyanan, human sa grabing pagka-impact nga naitabo sa panagbangga sa bus ug ang maong sakyanan. Matod sa driver sa maong bus nga si Jose Rosacina, nadaot ang iyang pananaw, human sa kagrabing kangilgig sa suga sa gikan sa sakyanan nga iyang gibanggaan. Pag-abot na ako des may lubutan ng crossban. Ang pasahero nga si Felix Bintulian Jr., samtang ang iyang pikas mata, mingon nga niabot sa kapin 30 ang nangaangol sa aksidente, uban nini ang mga naglingkod sa walang bahin sa bus. Matod niya kasagaran ng nangaangol kay naigo sila sa punuan sa Kamansile. Kasagaran nga disgrasya gyud. Samtang emosyonal ang nabati sa pamilya sa diyang tulo ang nangamatay sa disgrasya nga gibutang na karon sa ilang mga lungon. Kasagaran na nila mao'y nakitang nagbitay sa bintana sa bus. Si El Magasik ang asawa sa usa ka naangol, mingon nga dunaw tay appointment ang yang bana apan wa madayon. Human nga wa siya maniabot sa yang gipadunglan. Schedule ini nga mag-abot sila dito ng iyang kasama. Ang driver sa sakyanan nga si Aldrin Bespitero, samdan ang yang agtang. Samtang inisyal nga investigasyon, ipaigayon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, ang operasyon mo imbestiga sa konsepto sa panagbangga sa bus o Corolla o imbestigaron usab kung kinsa ana nilang duha sa driver ang angay manubag sa maong disgrasya. Mark Glenn Abella, TGTV 15.